Ubos na sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo. Apan nagpabiling ubos sa General Community Quarantine ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue ug ang mga lungsod sa Konsolasyon ug Minglanilla. Naglaom ang presidente nga mobalik na sa normal kung aduna nay bakuna nga moabot sa Disyembre. Si Chelo Valiena sa report. Opisyal nang gipahibaw ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa tigom sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kun IATF-EID ang kausaban sa quarantine status sa nagkalain-laing dakbayan ug lungsod sa nasod. Ang dakbayan sa Sugbo nga mao'y labing daghang kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas, gidowngrade na ngadto sa General Community Quarantine o GCQ gikan sa Modified Enhanced Community Quarantine. Lakip sa nagpabilin sa GCQ ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandaue, Talisay ug ang mga lungsod sa Konsolasyon ug Minglanilla. Samtang ang ubang mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan ubos na sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Awag sa presidente sa mga Pilipinhon nga padayong mag-amping ug musubay kanunay sa health protocol. I promise you, by the grace of God, I hope by December we would be back to normal. Samtang malaumon ang presidente nga sa Disyembre moabot na ang mga bakuna nga gisaad sa nasod sa China. Apan iyang gitataw nga unahon niya sa pagbakuna ang mga kabos tungod kay ang mga adunahan makahimo man pagbayad niini. Ang kasundaluhan usab mao'y sangunan sa presidente sa bakuna aron kalikayan ang pasangil sa pamulitika. Nakas sa General Community Quarantine kayo para masurtin yung purgatorio ninyo. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.